Sige lang kita padool kay bisig na ko yung pulis di ta kumpiyansa. Kuha ang kwarta. Jam, kuha jam. Ayaw mo sa mo. Idungan na to mo sa mo. Iksa niya. Iksa na to yung anak. Pwede. Itsa. Para magsinabot ani. Asan na marong uyab na ko eh? Karong kami kasabot nga karong orasan niya wag inaabot. Ay, kapoy biyani niya eh. Di jud makontak bisag tawagan. Ay, kapuya gid ang uyab na ko gid. Ano na ko diri ka paabot niya wag jud naabot. Kamay buwagan oy. Kapoy na kapoy. Kwarta, bro. Kwarta lagi ni. Ano mo? Anak na ni Don Yuyoy. Tagiyan sa farm diri. Napunta na. Di ato na ipanukat. Tahan ang amahan na. Dawa tag 1 million na. Ah, dawa ta ba sa milyon? Ano? Napunta na. Di. Wag. Saan ka? Wag. Balikon na to, balikon. Safe na ba? Itapon na imong mask eh, para di ta mailhan. Plano ani Brad? Punong las tungod, Brad. Bulutong mo na dito. Di lagi nakabuhi lagi. Ako ni bahala. Partahan gid purma. No. Ayam! Ayam! Kwarta na din mo sa mo. Musa mo. Kwarta na, kwarta. Milyon Kwarta, milyon. Kung sa kwarta nga tao mo na. Wa ka kailan eh. Anak ni Don Yuyoy. Ayam! Ay, paprga. Iyan ang banda sa bang. Kwarta na ni. Barog. Unsa may tuyo ninyo nako? Musa mo. Sakto ka ni. Ato ni paransom sa ginikanan ni kay mga dato ang ginikanan ni musa mo. Dato kayo, tagiyan ang farm na diya sa kwan. Kabilang barangay. Unsa may tuyo ninyo nako? Iparansom ta ni musa mo. Tingnan mo dawat og milyon yun. Milyon yun atong dawato na ni. Sumong-sumong dadad. Takto sa kanya inyong gibuhat ronda. Eh wa na agi tay kwarta diri na. Ato ni iparansom tanag milyon atong dawato na ni. Ya, gigi tawagin gini kanan na. Ato ni paransom gyud. Sumong-sumong dadad. Sakto kay musa mo kay na cellphone. Ay sigluwag. Ay, kagluwag. Ari cellphone. Manumbang man mo. Musa mo, tara sa musa mo. Saan tara musa mo? Atong tawagan ang amahan na ni. Patawagi. Punta ka mo mama kag gusto ba kang mabuhi? Anyara ba? Dili na liyo. Sumong-sumong dadad. Ilaw ka ng kabog, di ka magtinanong. 0909-999-9999. Buangan ni akong telepiyahan dari. Ubsan man lang. Buangan yun nag-atiman sa akong mga tao ba? Ayam! Sino ni ring? Hello? Text ni? Ayam! Hello, Dad. Gila ko gikidnap, Dad. Gida ko diri sa abutan sa dadapita, mga kahuyan man eh. Ilapin kong gilugos. Ano busa? Excited na kay ka? Ayam! Sige. Dad, tabangi ko, Dad. Dad, sabi tao mo diri, Dad. Hello, Nak? It's you? What's happened to you, Nak? Dad, help me. Ayam! Dad, so many strangers here. Ari, ako magkiktabi yan yung mga mahan. Ay, Dad. Hello, sir. Dad. Kung gusto ba kang mabuhi ni mong anak, sir, Nunun. lukatan ng milyon! Ayam!
Kinsa man ini? Kinsa may nagkuhan sa akong anak? Papaila mo kung kinsa mo. Ayaw na lang pagsigig daghang pangutana. Kung gusto pa kang makita nimo imong anak, lukatan nig milyon. Di na mahimo, sir. Wa jud ko ingana nga kadako nga kantidad, sir. Anaan ako der, sir. 600,000. Di mahimo. 700,000. Di gihapon mahimo. 800,000. Di mahimo. 900,000. Di gihapon mahimo. 929,000. Di gihapon mahimo. Di gani madada. Ay mayo eh. Half billion, sir. Okay na ka na, sir? Aw kan na. Kay na ay milyon. Sakto na. Sige. Lukatan na imong anak karong orasa. Kay magpaabot mi dire. Maorem din ni kidnapper nga bugo-bugo dai. Tanda si Ida ko. Sige, sir. Unsay location niya, sir? Tres kantos kanto. Porok wa mailhe. Sige, sir. Kopya, sir. Tanaw na ko diya, sir. Wata ko diya. Kihalan way gas-gas ang akong anak, sir. Nabuta ko. Dala na akong kwarta para lukat sa akong anak. Okay. No problem. Bye-bye. Meanwhile, Na siguro ni napita. Puro wa mailhi. Samo. Lukaton man ni siya nga mahano. Kadong na kadong. Atong muhaton ba mo? Atong ikuan atong utok, ito atong utok. Advanced thinking. Advance thinking. Dato na rin kalibunan amo. Manago ta. Manago ta kay basig ari atong amahan magdato pulis. Tago ta kay in Yak case pa na. of emergency. Tago. Tago ta kay padung to gadung na tong kwan. Lakaw ay sig bugat-bugat. Ikaw na. Lakaw. Buyo. Tago ta. Okay, tugoy lang ako posting trick. Parking sa imong motor dito, sir. Sige boss. Wa nga, wa may tao dito sa puro wa mailhi noon. Asa ka sila? Duda na pa na yung scam juga ani ba? Tao. Nana sila. Jam, nini. Darang bihag, nana. Mas pasti gamay. Dadan. Ilugos ko nila, Dadan. Yung sam na yung akong anak. Iyo man naghihimong baboy yung akong anak. Iyo man nagikuroy-kuroy yung akong anak. Dadan! Tabang Dadan, salamat kinaanak ka. Di lang kita padool kay basig na ani ko yung pulis di ta kumpiyansa. Kuha ang kwarta. Jam, kuha Jam. Ayaw mo sa mo. Idungan na to mo sa mo. Iksa niya. Iksa sa na to yung anak. Pwede. Itsa. Para magsinabot ani. Salamat sir, ako nagdala sir. Ang Why? akong anak sir. Itsa. Tara sir. Tara na. Sir. Yan, tara. Ako na nakuha akong anak, tara. Salamat Dad, kinala ka Dadan. Sa mo. Klaro na ning milyon. Ditang piyansa mo. Hinahinay kable. Ay ko piyansa kay bisig na ani bomba. Patay sa mo. Patay ta. Oh no! Scam ta boss amo. Scam ta. Muyate mo sa mo.
Dahon. Dahon man ni boss amo. Why 1 million? Pastilan. Gate. Ara. Imahimo na eh.